Chapter 3. Misupak sa Dios ang tao. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing limbungan. Gipangutana sa bitin ang babayi. Kidid-an ba day kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi. Makakaon kami sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon ug bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin. Dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo kay nasayod manggod siya nga kun mukaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babayi nga ang maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siyang bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Sa pagsalop na sa adlaw, nadungog nila ang Ginoong Dios nga naglakaw sa tanaman, busa mitago sila sa kakahuyan. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Dios. Hain ka ba? Ang lalaki mitubag. Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman ug giabot ako kahadlok ug mitago ako kay hubo man ako. Kinsay nagsulti kanimo nga hubo ka? Nangutana ang Dios. Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo? Ang lalaki mitubag. Ang babayi nga gihatag mo kanako mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini. Ang Ginoong Dios nangutana sa babayi. Nganong gibuhat mo man kini? Ang babayi mitubag. Giilad ako sa bitin, busa mikaon ako niini. Mipahamtang ong silot ang Dios. Ug ang Ginoong Dios miingon sa bitin. Tungod niini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom niining tungluha. Sukad karon magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan, ug magkaon ka nagabog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himuon kung magkaaway ikaw ug ang babayi, ug mahimong kaaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon usab ang iyang tikod. Ug miingon siya sa babayi. Dugangan ko ang imong kalisdanan inig panamkon mo, ug ang kasakit nga imong bation inig panganak nimo. Apan bisan pa niini, mangandoy ka gihapon sa imong bana ug siya mao'y magbuot kanimo. Unya miingon siya sa lalaki. Tungod kay nagpadani ka man sa imong asawa ug mikaon sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo, mahimong tinunglo ang yuta tungod sa imong gibuhat. Maghago ka pag-ayo sa tibuok mong kinabuhi. Una pa kini mohatag igong abot alang kanimo. Muturok sa yuta ang mga sampinit ug mga sagbot alang kanimo ug magkaon ka sa mga bunga sa mga tanom sa kapatagan. Magpatulo ka sa imong singot ug maghago ka pag-ayo una pa mohatag kanimong abot ang yuta hangtod mobalik ka sa yuta nga imong gigikanan. Hinimo ka gikan sa yuta ug sa yuta ka mopauli. Ginganlan sa lalaki ang iyang asawa ug Eva kay siya man ang inahan sa tanang mga tawo. Ug nagbuhat ang Ginoong Dios alang kang Adan ug kang Eva ug mga sapot nga panit sa mga mananap ug gibistihan niya sila. Si Adan ug si Eva gipapahawa gikan sa tanaman. Unya miingon ang Ginoong Dios. Karon ang tawo nahisama na kanato ug nahibalo na siya unsay maayo ug unsay dautan. Kinahanglan dili siya tugutan pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi aron dili siya magpabiling buhi hangtod sa kahangturan. Busa gihinginlan sa Ginoong Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden ug gipaugmad sa yuta nga iyang gigikanan. Gipapahawa sa Dios ang tawo ug gibutangan niya ang silangan sa tanaman sa Eden ug mga kirubin ug usa ka espada nga nagdilaab ug nagtuyok-tuyok aron walay makaduol sa kahoy nga naghatag og kinabuhi.